20 ka banay ang nawatan og puy-anan human naugdaw ang mga balay sa sunog sa barangay 76A Davao City kay ginang buntag. Atong sayron ang detalya sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Tek naglisod og responde ang mga bumbero sa lugar sa sunog gumikan gawas sa kapiot sa dalan daghan pagyud nakababag nga mga sakyanan. Kadako sa sunog, sa mong likod sa mong balay. Gipukaw sa dakong sunog ang mga residente sa Purok 13, Kasilak, Bukana, Barangay 76-A, Davao City. Alas 4:30 kaganihang buntag. Ang ubang mga residente daling gipanggawas ang ilahang mga gamit sa kabalaka nga mukanit pa ang kalayo sa ilahang dapit. Gilayong girespondihan sa mga bumbero ang insidente. Human napalong ang kalayo, tataw ang danyo sa sunog. Grabe kulba, gikanan na mo, yapan mo tubig da sa ibabaw, mungkuan, balay. Tsahan na mo, nagdugay nga, nanay bumbiro, murag dito namin nakalma. Ang gihimo na lang karon sa mga nasunugan, ilahan na lang gipangkuha ang mga sin, mga bakal o guban pa nga pwede nilang mapuslan o mabaligya. Grabing kaguol ang nabati ni Evangeline, usa sa mga nasunugan. Gumikan wala gyud sila'y nasalbar nga gamit, hasta ang giipon nga kwarta o agilang negosyo nga barbecuehan. Naapil og kaugdaw. Ang amo karon ma'am murag blanco kay mi. Unsa na mo pagbangon ani kay tanan pati amo ang mga gamit, amo ang kwarta nga ginagmay pang-adlaw-adlaw nawala. Dinhi sa gym sa barangay una nagtiner ang 20 ka mga banay nga nasunugan kinsa nahatagan na og pasiunang tabang. Ito ang nakita nga hinungdan no ang katong nag-overheat nga lead valve sa kitchen portion sa balay ni Darlina Dicinelia nga matud pa dugay na nga walay palong-palong. O fortunately wala tay reported nga casualty or injury sa maong insidente. Pulo ka balay ang nasunog, siyam ang totally damaged ug usa ang partially damaged. Panawagan usab sa BFP nga unta mahawan ang kadalanan ug i-park ang mga sakyanan sa saktong parking area aron dili sila maglisod sa pagresponde ug sunog. Trabaho sa ato ang mga barangay council nga ilahang i-identify ang mga possible problems na ma-encounter during sa mga emergency. Tek nanawagan og tabang ang mga nasunugan labi na kung pwede daw mahatagan sila og cash assistance o di ba kaha mga materyales aron makatukod sila balik sa ilahang mga balay. Tek. Daghang salamat, Jandy Esteban.